may kapansanan siya. O kagaya atong nadungog karon ning tingong gawa tang ga-expect bali nga karbi kanindot kayo so dako pag yun ulawom ba. Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ning usa ka PWD bale o usa ka lalaki nga naay kabansanan pero atong tanawon ning iyang video karon nga nikanta siya sa usa ka murag imnanan o sa iyang mga barkada uban. Nikanta siya sa usa ka kanta ni Rodel Nabalbal nga nang lumayo ka man sa akin atong tanawon kung unsa pa ni pagkantaan ni kung okay ba gyud yung tingog. Okay, sige. Sa mabag-o dihang nakakita niya matinga ka nga nang giputol-putol ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video man kita mahatag ta og mga reaction o opinion bali sa part nga atong pagaputon. Ina naman atong pamaagi kung kamo di pun mo ganahan nga mutanaw nga naisigig tabi ato mo po ibutang ang link bali sa description ani ang sa original bali nga video para didto na mo mutanaw. Okay, sige, di na ta maglangay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Balik ko ano yung mga kamot na kapansanan siya. O kagaya at ako'y ulit mo masakit sa dami pilit maling iisip kalagmipas na ligaya ato makita karon nga wata nagbasi bali sa kung unsa ang iyang panggawas bali nga katayuan bali o sa iyang panggawas nga panon atong makita pero atong nadungog karon ning tingong gawa tang ga-expect bali nga karbi kanindot kayo so dako pag yun ulawom ba kini nga tingog murag makakuan ko kung naay potential paghapon pero makakuan lang ko kay kuan ba nasi kapansanan pero pwede man na sa mga kuan kay di man basihan ang kuan di ba di man basihan ang apil gihapon pero kung boto na hunaon pwede na siya mag mo cover bali sa mga kanta nga mga kuan so i-record niya pwede na siya inindot sig tingog sa padayon ta. mga pangalan na walang hanggan ay naglaho pag-isip mo mahal mo pagkat saan ka man naroon rindig ng puso mo'y para sa'yo nag-ihirap man ang aking damdamin nagmamahal pa rin sa'yo gilim limutin man kita'y di ko magawa hindi ba rin ako nagbabago ang pag-ibig ko sa'yo ay laging kasama. Di ba? Ato madungog karon nga grabe kanindot kay iyang kuan sa iyang quality sa iyang voice ba. O napoy timbre pod sunod. Makakuan ko nga bisa di na to basihan gid lagi ang panggawas nga anyo bali o sa iyang ato makita. O di na to ma-judge ba ang tawag gyud kay nana siya mga talent gid kung wala sa uban nga kuan wala bali sa iya ang kuan gihatag sa Ginoo ang iyang kapag kumpleto sa iyang panglawas bali pero gihatagan siya nindot nga tingog bali o pwede na niya magamit nga siya
mukanta o mukabar mag-record nga iyang kaugalingon pod. Ambot lang po kung mas maayo kung kantigon siya mo compose balik kanta kung kantigon siya mo compose iyang kaugalingon, then siya may mo kanta, mas okay gid kayo kay nindot gid kayo sig quality sa iyang tingog yun. Para sa sandaling ligaya, Okay. kung ikaw siya nakasama, sana'y di na natapos pa. Wala nang nais pang iba, sa gabi na alala, nalulumbay pagkat wala. Ang iyanap ko'y aking inaasa, sana'y maulit pang muli. Mahal mo, pagkat saan ka man naroon, pitik ang puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo. Limutin man kita'y aking magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo ay laging kasama. Okay pod. Bali nagiinom no, asa ni sila nga kuan, uinom po gani siya. Oo. Ayo nasa likod oh. Yung kauban nagiinom man. Base mo inom po ni siya. Oh. Pinakontrol ba nga gamay ang tingog? Magkagmahal kita, manalig ka. Walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw lamang ngayon, bukas, kailanman. Narito ako sa mo. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Oo. Wapos og gayo. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka ay kapansanan bali o PWD bali nga ikanta bali karon nga grabe ka nindot po tingog o di gid nato makuan gid ang usa ka tawo kung unsa gid ang ihatag sa Ginoo kay bisag na siya kapansanan di siya kompleto bali o pero kompleto yung kamot pero dili ginagi kapansanan lagi o gagmay yung mga kamot pero ihatagan siya sa Ginoo og maayong tingog bali nga unsaon na kung maayo po ka nga imo nang gamiton bali sa pagkuan bali kanang mag-record bali siya kay kung di siya maka-appeal sa mga competition kay tungod sa iyang kapansanan pwede man gihapon na nga mag-cover bali siya sa mga kanta nga yang gusto so yung i-record so i-add to sa Spotify o daghan man na kay nagkinahanglan ba ng Spotify nga na imong kuan na imong appearance di ba wala man gid na ang imo ramang tingog may basihan bali ana kay sa iya gid nga tingog yun grabe nga quality nindot kay paminawon sunod kani na pagkakuan gid ba na pinakabaho so na timbre pud bali oo nindot magayo so di na tumakuan gid ang usa gid ka tawo sa gid di na to mabasihan gid na diha kung unsay panggawas bali nga ato makita kundi basihan na to ang unsa ang gihatag gid sa Ginoo kay kada usa nato na ay mga talent gud kung wala ta sa kanta natangad to sa sports bali nga kuan kitang tanan bisang asa man pero karon sa iya gihatagan siya sa Ginoo kuan basin gikuan gid na nga kung nagkulang ka diri diri po ka na ko hatagan og sobra pod bali di ba maingon ana po nga istorya bali di ba nindot kay yang tingog unsa inyo kasulti sa atong video karon i-comment niyo sa atong comment section
Sa mabag-o po diha nakakita karon nga wa pa naka-subscribe niya. Ganahan kay ingon ani nga klaseng mga content, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga mapakita ni. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Agent TV. Proud Bisaya. Peace out.